siya sani nga ngan tatak mi siyo som aliw sa he. Wow. Usa tino. Datin ang handa umapitang nakin. Na feel dan. How slow. Ang ada ko sa ilay mo. Ang ada ko usak pek lay. Dok ko. That's the beauty. Wow. Oh. Ow. I don't know. Amazing. No comments. No comment. Oh. Come on. Chiah,